Dam, pwede mo tana. Unsa di ninyo ang organization karon dam? Hello vlog. Dam. Dili dam, naka-live ta karon dam. Oo. Ay boss, pwede mo tana boss sagade mo boss. Taga Marawi mi ba nang kuan lang mi dire kay kuan mo gira pagapon sa mo. Ah. Kuan ba kay spot no dire sa bukid nun. Unsay pangalan ni? Apo daw. Lik Apo. Oh, nga amot lang po kung sikinta na si Apo. Si Apo. So, og musakay lugar ka na sir, unsa lugar ko na pilay bayad? Sa ko experience magsakay na gani kay Ay oh, tama. First time. Apo pamangon likod. First time pa rin yung karon. First time pa rin. Kay napon may plano ka, suruyon putong Lake Lolo. Lake Lolo. So, so kanina rin, pwede ta masakay. Pwede ra. Sige. Sakay. Dan ako daw. Sakay mo. Lupad. Ulit sa may scoopy TV. Okay. Gunit. Ano daw? Balang siya. Sapatos mo yun. Dan, nauna si Remote. Okay no, may muntag. Naday mi sa Uy, ayaw ninyo gipalarga. Ang remote mo sa basig mahulog. Yawan sa tisod ka sa lumot. Makasala ka. Uy, yaman ka. Sige. Ano, dam? Kupitin. Yes, what's up? What's up, mananap? Welcome to my vlog. This is my vlog of Kamote. Yes. Dam, update na Miss JC, Dam. Go. Dam, update na Miss group chat. Musulat rami, dam. Against the world. Me against the world. Boss. Bantayan niyo mga bata dia. Kasi mga hulog na. Oh! Oh! Oy, mga bata mo kung na diya. Uno, dos. Munggos. Vamos. Aray, napangka na ko. Ha? Live ka dyan, di ba? Ay, balik sakto mo doon. Sakto mo. Hangal. Ayun na lang. Picture na lagi. Ala, sugod na. Gagan na. Dole. Oh my God. Okay na. 1, 2, 3. Sibog na. Gamay, pambata mo nga, dam. Bata ka. Dam, tiguang na ka, dam. Dam! Takpan, ilulot si madam. Ay, ituklod, be. Makulok mo lang. Ay. Kurbada. Speed limit. Patay, dakpan. May hilmet sa driver. May lisensya.